Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa atong Ginoong Hesukristo, kang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Maigsoon mahinulsol kita sa atong mga sala aron maandan kita sa pagsaulog ni Mong Santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios ng kagawang sa tanan ug kaninyo mga iso kay nakalapas sa tuod ako yan sa hunahuna sa puno sa buhat ug sa wala pagbuhat sa aming bato. Kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kaninang ulay sa tanang mga anghel ug mga santos ug kaninyo mga iso aron nakikinan ko sa Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadun ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluyong Diyos, ihatag sa imong simbahan nga tinigom sa Espiritu Santo, mahigugma kami kanimo sa tibok nga kasing-kasing ug makahiusa sa putli nga kabubuton. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Bantayin ninyo ang inyong kaugalingon ug ang tanang mga magtutuo nga gitugyan sa Espiritu Santo kaninyo. At manausab ang simbahan sa Dios nga naiya pinaagi sa kamatayon sa iyang anak. Nahibalo ako nga inigbiya ko kaninyo, anhaon kamo sa mapintas nga lobo, ug wala sila'y sayluan sa panon sa mga magtutuo. Tudlo. May pipilaon niya ka mga tao diha sa inyong pundok nga manudlog bakak aron pagdani sa mga magtutuo sa pagsunod kanila. Busa, pagbantay gayud kamo ug hinumdumi nga uban sa mga luha gitambagan ko ang matag usa kaninyo sa adlaw ug sa gabii sulod sa 3 ka tuig. Ug karon itugyan ko kamo sa kamot sa Dios ug sa mensahe sa iyang grasya. Makalig-on siya ug makahatag kaninyo sa mga panalangin nga gitagana alang sa tanan niyang katawhan. Wala ako maibog sa salapi o bulawan o sapot ni bisan kinsa. Kamo mismo nasayod nga kining akong mga kamot naghago pagsangkap sa tanan nga gikinahanglan ko ug sa akong mga kauban. Diha sa tanan nga akong gihimo, gipakita ko kaninyo nga kinahanglan kita maghago aron pagtabang sa mga maluyahon uban ang paghinumdum sa giingon sa Ginoong Hesus. Mas bulahan ang paghatag kaysa pagdawat. Human kini isulti ni Pablo,
Siya ug ang tanan niyang kauban miluhod ug nagampo. Nang hilak silang tanan ug migakos ug mihalok kaniya sa pagpanamilit. Nasubo sila pag-ayo tungod sa gisulti ni Pablo nga dili na sila magkita pag-usab. Unya gitahod nila siya ngadto sa sakayan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ipakita, O Diyos, ang imong gahom. Ang gahom, O Diyos, ang imong gigamit alang kanamo. Alang sa imong templo dito sa Jerusalem. Ang mga hari magdala unta kanimo ug mga gasa. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Kamong maging harian sa yuta, awiti ang Dios. Og awiti pagdayeg ang Ginoo, nga nagahari gikan sa kahitasan, sa karaang kalangitan. Ania nagalanog ang iyang tingog, ang tingog sa gahom, ilha ang gahom sa Dios. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Diha sa Israel anaa ang iyang kahalangdon, ang iyang gahom anaa sa kapanganguran. Makataha diha sa iyang santuaryo ang Diyos ni Israel. Siya ang nagahatag sa gahom ug kusog ngadto sa iyang lungsod. Awiti ang Diyos, o mga gingharian sa yuta. Ang Ginoo manaak kaninyo, Manausap kanimo. kinutlogikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mihayat sa langit ug nagampo. Ug karon mo anha ako kanimo. Dili na ako madugay din sa kalibutan. Wala ako magampo lamang kanila,
Dili na ako magdugay dinhi sa kalibutan, magmabilin sila dinhi. Balang Amahan, bantay sila diha sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, aron sila mausa, ingon nga ikaw ug ako usa lamang. Samtang ako uban sa pa kanila, gibantayan ko sila, pinagi sa gahom sa imong ngalan. Ang ngalan nga imong gihatag kanako, gibantayan ko sila ug walay usa kanila nga nawala. Gawas niya tong tao nga mawala gayod, aron matuman ang kasulatan. O karon mo anha ako kanimo, o gisulti ko kining mga butanga dinhi sa kalibutan, aron malipay sila pag-ayo duyog kanako. Gihatag ko kanila ang imong mensahe, o giskasilagan sila sa kalibutan, kay dili man sila iya sa kalibutan. Ingon nga ako dili iya sa kalibutan. Wala ako maghangyo kanimo nga kuhaon mo sila gikan sa kalibutan, kundili nga bantayan mo hinuon sila batok sa yawa. Ingon nga dili iya, nga ako dili iya sa kalibutan, dili usab sila iya sa kalibutan. Himuha silang imo gayud pinagi sa kamaturan, ang imong pulong kamaturan. Gipadala ko sila sa kalibutan, ingon nga ako imong gipadala ngani sa kalibutan. Ug tungod kanila, gitugyan ko ang akong kaugalingon nganha kanimo, aron maimo usab sila. Maigsuon ang ebanghelyo sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyo tanan, maigsuon. Nakasulay na ba kamo nga manamilit sa inyong mga mahal sa kinabuhi? Lisod kayo, bugat, tingali, kaniadto gitanaw ninyo ang inyong anak nga mibiya aron manarbaho or aron mo eskwela sa layong dapit, o kaha manamilit kamo sa usa ka gidikanan o higala nga mipanaw sa pikas nga kinabuhi. Sakit kayo ang manamilit, magpabilin kini og kabugat sa atong kasing-kasing, o mabalaka kita kung noon sa'y mahitabo sa unahan. Sa itong mga pagbasa karong adlaw, nakadungog kita og duha ka masulubong panamilit. Una, si San Pablo na namilit sa iyang mga higala, nang hilak sila. Migakos kaniya ug nagsubo pagayo, kay nasayod sila nga dili na nila makitan pag-usab ang iyang naong. Ikaduha, si Jesus na namilit sa iyang mga tinunan. Gabi kadto sa wala pa siya namatay sa krus. Nasayod siya nga biyaan niya sila, ug nasayod siya nga nangahadlok sila, palaka sila pagayo. Apan si Jesus ug si Pablo wala lang basta mibiya ug namilit sa ilang mga higala nga walay paglaom. Gipakita nila kanato kung unsay angay natong buhaton kung kita biyaan, kung kita mahadlok, mabalaka, magatubang og dagkong kausaban sa kinabuhi. Sa dihang nanamilit si Pablo sa iyang mga higala nga nanghila, isultihan niya sila og usa ka nindot nga pulong. Matud pa ni San Pablo, gitugyan ko na kamo ngadto sa Dios ug sa iyang grasya. Nasayod si Pablo sa usa ka kamaturan nga angay natong hinumduman. Ang mga tao nga atong gihigugma, dili nato di panag-iya, dili atoa. Sila nga atong mga hinigugma, iya sa Dios. Dili nato mapanalipdan ang atong mga anak, atong mga asawa, o bana, o atong mga higala, o atong mga mahal sa kinabuhi sa matag adlaw. Dili kita mamahimong manaa sa tanang dapit sa dungan nga higayon, apan ang Dios makahimo nini. Kung kinahanglan natong biyaan, ubuhian ang mga tao, ubutang nga atong hinigugma, dili kita angay nga mabalaka, magpanik. Mahimo natong ablihan ang atong mga kamot ug bingon, Ginoo, gitugyan namo
gitugyan nako ang ako mahigugma ngha kanimo. Mas gihigugma sila sa Dios kaysa paghigugma nato kanila. Ug ang Dios ang magbantay, mag-atiman kanila. Let go and let God. Ang diha sa Ebanghelyo, dili gusto ni Jesus nga mobati og kamingaw ang iyang mahigala. Busa sa wala pa siya mobiya, nagampo siya alang kanila. Gihayat ni Jesus ang iyang mga mata sa langit ug bingon, balaang amahan, panalipdi sila, protektahi sila, bantay sila gikan sa dautan. Hunahuna aragyod ka na sa makadiyot, nasayod si Jesus nga magatubang siya sa masakit nga krus. Apan wala niya gihunahuna ang iyang kaugalingon, ang iyang gihunahuna mao ang iyang mga tinunan. Nagampo siya alang sa iyang mga sumusunod. Wala na ngayo si Jesus sa Dios nga kuhaon ang iyang mga higala gikan nining kalibutan nga puno sa kalisod. Ang iyang gipangayo mao nga bantayan og panalipdan sila sa Dios samtang nagpuyo pa sila dinhi sa kalibutan. Kung maigsoon kung kita magkalisod-lisod sa atong kinabuhi, kung kita may problema sa pinansya, kung may problema sa sakit sa lawas, kung mabati tao nga mag-inusara sa kalibutan, hinumdumi kini nga kamaturan. Si Jesus nagampo kanato. Wala kita niya kalimti. Ang iyang panalipod anaa sa ibabaw sa atong kinabuhi. Ang kinabuhi, sayod kita nga ang kinabuhi puno sa kausaban. Ang mga anak, mga dagko o mubiyat. Ang trabaho, mausab. Kita usab, mausab, matiguang. Ug ang mga tao nga atong gigugma, mubiya kanato. Apan ang mensahe karong adlaw, simple ra. Mausab ang tanan, apan ang Dios dili gayud mubiya kanato. Sa dihang gitanaw sa mga higala ni San Pablo ang iyang barko nga mipalayo, nang luhod sila sa balasog nagampo. Nasubo sila, apan nasayon sila nga uban gihapon kanila ang Dios. Atong buhaton ang ingon, bisan unsay may atong gikabalakan karong adlaw, bisan kinsa o unsa may atong gikamingawan, ihatag nato kana ngadto sa Dios. Ablihan unta ang atong mga kasing-kasing kaniya, tungod kay gikuptan kita niya, gipananigdan kita niya, ug dili kita niya buhian hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog. Mangigsoon, sa atong pagpangandam alang sa Pentecostes, sayod kita nga bisan nanimuyo kita dinhi sa kalibutan, dili kita iya sa kalibutan. Ang maong kamatuoran nagtawag kanato sa pagampo alang sa tanang taong hiniusa kang Kristo nga moabot nga walay bisan usa nga mawala. Muingon kita, Ginoo, patalang hugi ang among mga pagampo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pagtumpo. Nga ang tanang Kristiyano magmatuhuon og sagugma sa Dios, sa ingon makabot nila ang kahiusahan diha sa ulusahong magbalantay. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pagampo. Nga ang mga ana sa serbisyong publiko musaksi sa kamatuoran sa ilang pagtuo, ilabi na diha sa paggamit sa ilang gahom o diha sa pagtuman sa ilang mga katungdanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi ang among mga pagampo. Alang sa gubat sa Middle East, magampo kita sa kinasing-kasing alang sa kalinaw. Dito sa Middle East,
ug sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga magpagamit sa gahom, nga magdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang mga pagampo. Alang sa mga nasod, diha sa pagpadayon sa kalinaw, magampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban, sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nukleyar og mga pangulo sa kalibutan. Mupili unta sa dalan sa dialogo og diplomasya og dili ang kabangis. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pagampo. Alang sa mga biktima sa gubat, magampo kita alang ni atong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat, nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila, og nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusayng kahimtang ug kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pagampo. Nga ang mga matuhuon maningkamot nga mabalaan diha sa ilang pagpuyo matag adlaw. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pagampo. Nga ang mga idaran, ang mga magdimingaw ug ang mga masakiton musalig sa Dios nga maliggon kanila uban ang kainit sa iyang presensya. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos og mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tiyupilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pagampo. Nga sila nga namatay magpuyo hangtod sa kahanturan uban sa mahigugmaong Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, padaling hugi ang among mga pagampo. Amahan, maaghop, samtang kami maghigugma isaw sa gusa, ikaw mapuyo dinhi kanamo, ug ang imong gugma mahingpit dinhi kanamo. Dawata ang among mga pangamuyo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maigsoon pagampo kamo aron ang ako ginyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan magkagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig pahimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Dawata Ginoo ang mga halad nga gibutan sa imong mga sugo ug tumana ang pagsantos kanamo diha sa imong pagpaubos
pinagi sa santos nga mga misteryo nga among gisaulog sa angay pag-alagad. Kini among gipangayon pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausag kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw, nagpakita sa tanan niyang mga tinunan, ug samtang nagtanaw sila, mikayab nganha sa langit, aron makaambit kami sa iyang pagka-Diyos. Busa, puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawan sa tibok kalibutan, ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya, duyog silang walay hunong na pag-aw. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos na ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo. Nalawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, nikuha siya uban. May pasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug milyon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan ala kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon may kuha siya sa kalis, may pasalamat kanino pag-usap. Mihatag nini ngadto sa iyong mga tinunan ug niingon. Dawata kini o Panginoon kamo nga tanan gikan niini, kay kini maong kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iulaan ang kaninyo galang sa mga tao, aron ang mga sala mapasay. Buhata kini aron paghandom kana. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo Amahan, dining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuwa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayo sa diha sa Espiritu Santo.
Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan. Himo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa among kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa imong kahayag. Sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose siyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon. Pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Dihatag nga na kanimo makagaw nga mahal, diha sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Ugatong gamito ng mga pulo nga gitudlo ka nato sa akong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, buabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalaluna mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Atagi kami sa kalinaw ni panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunutos. Jesucristo nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug higusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakalinyo. Manausap Ug kanimo. karon ipakita ta ang atong panaginip sunay.
Kinaiyo ang kordero sa Dios nga nagawagtan sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapitanan sa iyong bangkete. Ginoo, dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang umamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Hesu, tuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw, samag ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Ang pag-ambit sa Diyos ng sakramento, Ginoo, magdugang paghatag kanamo sa imong grasya, ug pinagi sa paglimpyo kanamo sa iyang gahom, sa walay puas, maghimo kanamo nga ngayan sa dakong gasa. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaha kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kanyo ang makagagahong nga Dios, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang atong santos nga misa dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Salamat sa Dios.